Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Myrna, hingkod ang pangidaron. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong anak, human siya maoperahi. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Doon na ta kasi mana din sa ospital. Hangtod ron ni aghapon ta. Wa pagyapon ta makagawas. Wa di mo magka-istorya sa doktor. Nagka-istorya man. Ya, sa may sulti sa doktor. Usabraran pa ko na sa Chiboy. Kay lagi, grabe ang damage sa iyang tiil. Tungod sa nahitabong disgrasya. Mao ba? Maugyod. Magkikistorya ko sa doktor. Mangutana ko niya kung pwede pag adto na lang sa bahay ipapahuway sa Chiboy. Kay kung anhita din hikod, magpayad man tas room kada adlaw. Sige day. Mayong adlaw, Dok. Mayong adlaw sad, Ma'am Myrna. Unsay ako ikalagad nimo? Kuan, Dok, mangutana lagi yung tako, Dok ba? Kung mahimo ba nga, ato na lang namo ipadayon ang pagpapahuway sa akong anak sa amo. Dito sa bahay na mo, Dok, kay total, successful man bitong operation. Ma'am, kinahanglan pa siya nga mustay sa ospital. Kay need pa namo siyang obserbahan. Tungod kay dili lang ang iyang tiil ang naapektuhan sa maong disgrasya. Lakip na ang luyo sa iyang Pero so far, successful ra pud ang among operation ug magpasalamat pud ta nga wa ra maapektahi ang iyang utok sa nahitabo sa iyang Mao ba, Dok? Unya, Dok, unsa may buhato na mo, ani? Kay magbayad man gud mi sa room kada adlaw. Unya lagi, wa may pundo nga kwarta. Maong maglisod mig bayad sa among bill din sa ospital. Okay ra na, ma'am. Doon na raman tay PhilHealth o mga hinabang gikan sa atong gobyerno. Kay total, public hospital man Pwede ra gyud nga magpatabang ka ana para maminusan ang inyong bill din sa ospital. Ay, mao ba, Dok? Sige, Dok. Ako laing nun ang akong bana, Dok. Salamat kaayo. Nak, Chipoy. Sige na. Oras na para mo inom na kas imong tambal, nak. Okay, ma. Pero malayo sa ko tubig, mabi. Ako rin kuha. Diara. Ay, sahot lang tubig, uy. Imnas aning tambal, oh. Okay, ma. Ka-very good sa akong anak, uy. Ma, sakit akong og tiil, ma. Aray, Unsa? sakit, ma. Recorded by X Thunder Gaming. Nabalaka ko, dihang kalit nga gisakitan sa iyang uog tiil ang akong anak. Mauto, among gitawag ang doktor. Pero matod sa doktor, natural ra na nga mosakit tungod kay samad ka na. Ug gihatagan ra sa og mga tambal sa doktor ug mga pain reliever. Unya, Unya, kumusta naman si G-Boy? Okay na ko, Dok. Nawa ng sakit. Ayaw lang mo kabalaka, Ma'am Myrna. Kay naturalan na nga mo sakit tungod sa samad. Pero ayaw mo kabalaka sa dili madugay, mamaayo ra na. mao ba, Dok? Ay, salamat kay Dok, uy. Ma'am Myrna, good morning. G-Boy, good morning. Good morning, Saptok. Good morning, Dok. Kumusta ka na, G-Boy? Okay na ko, Dok. Dili na kay sakit akong ulo og tiil. Maayo noon kung mao ka na. Doon ako'y good news ninyo.
pwede na mong makagawas ugma. Ay, Ginoo ko, salamat in town. Salamat kaayo, Dok. Welcome. Hatagan rata mo og mga resita para inyong mapalit og maoy inyong ipainom ni G-Boy, okay? Yay, ma. Makagawas na ko din eh. Pero 2 weeks after ninyo nga makagawas din ma'am, balik mo din ni G-Boy para tangtangon na nako ang iyang cast pad nga gibutang sa iyang tiil. Doon kay gisiminto baya na. Ay, sige, Dok. Salamat kaayo. Good morning, Doc. Oh, Niya na mi, Doc. good morning po, Myrna. Kumusta, G-Boy? Okay ra, Dok. Very good. Sige, ready na ka nga, tangtangon na ang imong cast pad nga gibutang sa imong tiil. Yes, Dok. Ready na ko. Para makalakaw na ko balik. Okay, sige. Andamon sa nako ang ako mga gamit. Okay. Done. Natangtang na. Yay! Thank you, Dok. Doc, namuwala ng iyang tiil, Doc. Ingon anak yun na, basta gikan tangtang sa kastad. Oh, yes, Myrna. Ingon anak gyud na, humanog tangtang sa simento sa NTL. Og of course, obserbahan pa lang gihapon siya. Kay do na baya na stainless sa sod. Then, gisimento baya, unya, naputos. Maong namuha ka na. Pero ay kabala ka. Naturalan na siya, Ma Myrna. Sige, Doc. Salamat kaayo. Ma. Ma. Nak, nga naman ka. Ma. Nga no, lagi ka. Ano ka? Ka naman na. Ano ning anak na kong gwapo, ha? Sakit akong tiil. Kaya, bugnaw kaya akong tiil. Kusa? Sakit nga bugnaw? Dili ka ang iyang stainless sa tiil hinutan. Kung nga nung naka-feel siya og sakit o bugnaw sa iyang tiil. Doon ako'y nadunggan og nabasahan sa Google nga basta bugnaw kuno ang panahon, unya doon na kay stainless party sa imong lawas, maka-feel kuno kag sakit o kabugnaw sa part kung asa doon ay stainless. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kung gikang operahan, unsa kadugayon para mopahuway sa recovery room? Ikaduhang pangutana, kung gikan gisiminto o giputos o cast pad ang tiil, natural ba nga mamuwa siya inikuman og tangtang? Ikatulong pangutana, kung doon na kay stainless nga party sa lawas, kung tingbugnaw, natural ra ba nga bation kag kasakit sa party nga doon ay stainless? Ikaw pa to katapusan, kung doon na stainless ang party sa imong lawas, delikado na ba ang kinabuhi? Doon na by chance nga matangtang ang stainless nga nataod sa tiil sa akong anak? O sa tibo kinabuhi na beginning iyang stainless sa tiil? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Myrna. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Usa ako ka medical doctor ug usa ako ka psychiatrist. Mao na akong trabaho, no? So, kasi-kasing pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di karamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga if you don't have competitive advantage, do not compete. Sure ball bitaw yung kawag kay daganan. The art of fighting kuno is not to fight at all the time. Ngita kag mga panahon nga medyo kay tsansa nga mo daog. Parang tennis god nga classic. Beginner ka, nya magigduwa ka ng mga pang-championship na. Tay tsansa ni mong daog. Ikaw bago ra kas politika nya mo sangka ka ng
pwede ng dugaya na nagagamot ng mayo, awa, agi kay naganan. Ha? Okay, kibalon sa mga pasikot-sikot, no? Okay? So, ang ato magtatampo karong adlaw si Merna kining ang nagpadala wala man yung gisuwat mahitungod kini siyang bata nga nadasmagan mo tong nabati nito guys sa drama o man pada tawagan ni wa man nagbutag yung address ni Merna asa ba ning dapit ning ila. But anyway, wa man siya nagbutang og asa yung address. Ako lang i-greet na ko ning ako mga amigo da sa Uslob, no? Uslob Cebu, mga D family, no? Mga pamilya ni John D, no? Welcome back to Cebu, ha? Og si Yen Yen na iyang wife. Og mga Rindon family, so Bird si Tito, no? Sakay niya kanang inyong kuan text kanang inyong sa bara ng palupad-lupad. Okay, this is Mistro to mga taga Tris Uling Naga City, Junior Rizada o Trining Rizada, no? Gikan kini ni Chris Imbalsado, no? Ug mga taga Dalagit, no? Mga Gisim family, si Nera o si Bill Gisim. Ayong pagpaminaw sa mga taga San Nicolas Pares. Dito lang may bago lang may nanghatag og mga relief goods or mga bisag unsa naman lang yung kain ni Widap atong mabtik nga pari diya na si Father Ed Bintik, no? Sa Lions Club International District 31B2. Ako lagi nabasa ninyo mga ngalan, mama. Kigisulat na magiging taon nila. Dito kami bago lang nang hatag og mga sagunsan naman lang matabang sa itong mga kaigsunan diya sa San Nicolas Pares, no? Caritas volunteers ni sila. Si Juji Lagapa, Florivic Laurigaw, Perla Baiza, Christine Padilla, Sherry Ibarsabal, Faye Abelia, Concordia Subing, Ninita Paradiro, Michi Manriha, o si Shercy or Mercy, sorry Humawas, no? Diya sa Caritas sa San Nicolas Paris, mga Caritas volunteers ni sila, ha? Okay, ning uban sunod na lang po mga Halo Blackmakers ni J Lariusa diya sa Gindaruhan. Salamat ya, ipangyo ko niya siyang Halo Black. Si Jomar, si Adoy, si Arnold, si Richie, si Ibal, si Ronan ug si Sami. Ug mga kantawan, mga Bilyarmon, Kanyabano, Nilpi ug Nisi, no? Mayong pagpaminaw mga taga Mountain Barangay diha sa Talisay, Milanilla, si Toto Dikit, Mia Duty, Jerome Argoncillo ug si Orlan Kilyubi. Ug mga tao ni Peter Ifer ug Samuel Luwania. Salamat kayo sa inyong pagabayabi namo diha sa Lubas ba to? O sa tong lugar ninyo? Mag-Hawaii. Sa tong mga lugar, Mag-Hawaii, Tapul, Haklupan, Lubas 1 ug 2, nga tunas Manipis, Campus City. O mo na suruy-suruyan na mo ni Eper Luwania na itong usang adlaw o usang simana, no? Alright, so going back to our sender, si Mayra, no? Si Mayra. O na Merna. Okay, unang pangutana ni Merna. Kung gikan operahan, pila man ang kadugayon para mapahuway sa recovery room? Kini siya, depende rin siya, no? Case-to-case basis kini depende kung unsa mang klase nga intense operation ang kinahanglan. No, kada may mga operation nga pwede ra maganig papahulayon lang pila ka oras nya malakaw na dayon. But there are operations, especially kanang mga orthopedic or mga depende pod sa recovery sa operative wound, how compliant is the patient to take the antibiotic nga dili ma-infected og ang aseptic system kaning kuan aseptic nga inon ta paglimpyo sa operative wound. So akong tubag ani magdepende. Ikaduhang pangutana, kung gikan gisiminto o giputos o cast pad ang tiil, natural ba nga wa siya inig human o tangtang? Yes, naamanggoy mga taong ang iyang skin sensitive kaayo. Bisan man gani uban sensitive sa plaster, no? Or sensitive sa unsa na may gigamit nga antiseptic solution dia. Betadine ba, hydrogen peroxide, merthiolate, or sa naman lang dia nga mga gibuta nga antiseptic solution. Nagoy mga posibilidad nga mamuwa, no?
ay kining kaso sa imong anak kuan man ni orthopedic man ni no. So gisiminto unya nagtangtang na ay dili malikayan nga naagoy mga parte sa giplastiran o gibutang bandage nga madiscolor o mamuwa. Okay? Ikatulo nga pangutana, kung duna kay stainless sa parte sa imong lawas kung tingbugnaw natural ra ba nga bation kag kasakit parte nga dunay stainless, expected na siya because foreign body mo gud ng stainless no. So mo matagil po ang imong paminaw sa lawas no, temperatura gani dia sa airport o dia sa mga ports terminal og naa kay stainless imong lawas, may bulong na lang ang nagbantay sa x-ray machine nga mutingog nyo makigidalang kutsilyo huwag ka nagidalang pistola, so sensitive no. So expected or it could be possible na o depende sa environment sa surrounding mo aggravate po ang imong kondisyon no. So mao na say akong balikon kanang stainless nga gibutang diha foreign body man na siya bagulain ninumdum ko sa kong igagaw no, si Lee Duran Amaba nga bagong dioperahan dito sa dito sa Corumpido Hospital sa Sugod Southern Leyte nga gidala nga to sa East Visayan Memorial Medical Center dito sa Tacloban City. Nabali ang iyang kamot kay na mabunal siya nga gitauran og stainless. So I hope nga may ka-recover na kali. Ako ning parente no, mga Duran side. Swerte pod kay dito si Doktora Chiki Obra. Puno. Ano na puno? Rusis. Oh, dito. Atiman po siya dito, no? Doktora Chiki Obra Rusis. Alright. Okay na bali? Okay na ba imong kamot, no? Pupariha man ning kasuha sa imong kamot, no? O sa imong problema nga gitaorang stainless. Ikaw pa ko tapos ang pangutana. Kung doon na kay stainless sa lawas, delikado na ba ang kinabuhi? Doon na ba chance nga matangtang ang stainless nga nataod sa tiil sa akong anak o tibok kinabuhi na ba gyud ning iyang stainless sa tiil? Depende sa discretion sa orthopedic surgeon. No, kay na may stainless nga dili na lang tangtangon, diha na lang napoy mga bakal nga kinalang tangtangon. So kung tubag ani magdepende sa decision, clinical judgment sa attending orthopedic surgeon ang mga eksperto ni ani. Pero para sa ako, kung wa naghasol ang stainless diya sod, mas maayog din na lang tangtangon. Mga katabang na siya. Kaya nga to mo kung bukog, mo kuan naman siya, mo dikit naman igbalik, no? Na ako'y nabasahan na kung suroy-suroy nga to sa laing nasod. Na ako'y nabasahan dito sa museum nga ang ato ko nung bukog. Ang bukog sa tao is 4 times kaupat ka pilion kagahi kaysa simento. Ako malikon, ang bukog sa tao kaupat ka times kagahi kaysa kumpara sa simento. So kung magdikit na nagbalik, posible nga strong as original na siya. Kunya, kung naay stainless diyan, wala makabader sa movement, diha na lang na siya. Anyway, sterile man na, di man na ingog makakusog infection. Although mo lagi na og mo anak kag mga x-ray mo positive ka mo ngiyaw ang x-ray machine ingnan lang nimo naka stainless imong lawas para dili ka madudahan nga nagdaa ka og pistola or kutsilyo. Alright, sinot kasabot ka sa mga speaker nimo Merna ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batan. Thank you very much sa makananayon yung pagpawinaw sa mga Arimen program. Daas katag greetings ni sa atong lugar. Kami sa DY sa kini akong suliran, the best. Manghambog ko ni once again, once more, the best radio drama program nationwide. Nakadawat mig award ng last November. So from all bashers sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Raman. Daghang salamat ug maayo na.